Ikaw ah? Ching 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 ay na ching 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 na ching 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 cha ching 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 chiri ching ching ching. Ikaw. Ya, agay. Okay, asa to? Boka tae? Boka tae? Sabi na sila, kasabi. Nga, giwi, okay. Yun na, ana, yun na ba? Yun na, awa yun na. Ching na, ching ding na, ching na, ching ni, ching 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 cha, ching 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 cha, aji ching ching ay da, aji ing. Hiwi, yun na, hiwi, nga ba? Psst, huy. Loading na po, loading. Ano ba? Hiwi, hiwi sila na. Nabe. Okay. Nabe. Hi guys. Lulu kisono. Lu kisono. Lu. Hiwi yun na. Tawa mo kay hiwi ba na? Hiwi da yun. Asa manghangir? Pahangir yun na ka. Kakuha ng laban yun na ka. Kuha yun na ka. Kuha laban yun na. Agangad siya yun na. Ano siya natin? Kuha yun na. Loading na pa kayo na. Nainit na po. Pahing na atbang ay na. Nainit sa atbang atong. Nagira na. Di ka magkuhan ha. Neng. Ay. Gila, wala. Wala. Laki sama na. Bota yun na. Boka tayo na. Dili ba? Alam mo tayo. Labatian na yun na. Ngi, batian na yun na. Labatian wawa. Okay. Labatian na yun na. Batian nang yun na. Nangampat. Bating nang yun na. Batiay nang yun na. Ako naglokad. Dili, love money. And then. Naog na. Bagulbulan si Fiona. Tarong yun na. Bagulbulan kay kada. Toy mo nang